Good morning. Nin tayo mga guys, buntag sayo. Anang hipos-hipos ko ani guys sa palibot na may daghang mga hipuson. Ginanay kog hipos guys tungod sa kadaghang mga hipusonon. Gito daghuwat na ako sa ibabaw o butang ako mga tanom guys kay para lagi intan mahinlo. Ug ako rang usa ani guys, di madali para nako ang pagpang hipos-hipos. Pag arin sa mga tanom guys, wa pa ko mga butanganan. Ug gakatap ang mga tanom guys. Ambot ug asa na ipamutang ni kay wa ari dira sa masiminto guys, init man. Si mga sunog ni mga tanom. Agitang huwat lang man ako nagtungtong ani guys, pero di gyud ni siya nako ibutang ani kay mga sunog unja. Di lalim ra ba ning mga tanom mga sunog guys. Arang inita. Mao na nga gitaghuwat lang siya diri nako gibutang. Mangita pa ko guys ug asa nga jud ipwesto ang maong mga tanom. Ngita pa ko mga dagkong tabla ani guys, katungtungan laman sa mga tanom. Pila ra may sugilanon guys. Nitabo ko dito sa may ubos nga bahin guys, sa may baybay kay niabot na si Bert. Di kami laod. Milabay ra siya dito sa among labasiro guys. Kahaway na baligya. Muna among giduol o doon na ba isda guys, kay doon na po yung mga tao naghuwat sa daplin kay basig mangambit. Ilang ra kay nagat rong mga panahona guys, kay tungod kay way ayo ang panagaton. Ha? Oh, naaday ko. Galat tao. Naghakot ko ganina. Yeah. Wow, gisud man na. Naisda ni? Gisud kay na musunod ka. Ang atop na to mo kuan na kuna. May isda. Bawi-bawi ra po paon. Ha? Warningan. Jo. Ay gi-warningan. Ini kay waon mo re? Oh. Timbangan kana tre atong Ninang tayo mga guys, padung namin dito sa DE kay doon ay amo ang gipalo ang mga porma guys. Para insurance sa sakayan og panagat. Muna nakakita ko ani guys. Tambal sa ubo guys, abgaw. Para kaligog bata, para sa mga masakiton nga di na magbalik-balik ng sakit. Muna ikaligo guys. O gingon man guys, magtrabaho gihapon ko ani guys. Arrange og mga taga. Kama sa gihapon guys, inadlaw-adlaw nga buhaton. Gakay ko ani panagat guys. Wala yung trabaho ani, maora ang pagkay og palangre. Di lagi ta kalakaw og layo guys kay niya ata sinadlaw-adlaw nga buhat. O pasensya na mo guys, ug maura po lingaw na ko karong adlaw ug ako mo yun guys. Bye bye.